Praktikal kaayo ang gisulti sa unang pagbasa mahitungod sa kamatuoran or sitwasyon sa atong kinabuhi. Kaning basahon sa Ecclesiastes ba? Nagtug-an siya nga wa gyoy kapuslanan ang tanan. Kay nagbalik-balik ra gyud siya. Nagbalik-balik ba? Di ba? Way kapuslanan. Naay matao, nga ikasadugayan, patay. Na nasay matao, patay. Sige, maura gyud na. Sige kagkaon, unya masakit ra gyapon, patay. Sige kag paningkamot, matay. Sige misa, sige kolekta, patay. Kanang ina, gyud ba? Balik-balik lang, sidlak adlaw, saup, sidlak, saup. Ana. Himo taning simbahan niya, guba. Repair naman, guba naman, tangtang naman aning center aisle, butang na saan, bakbako na saan. Ang balik-balik lang. Labaw na nang imong tupad, naong nga na, gabalik-balik lang, kada buntag, igmata ni mo, maawra gyapong naong nga. Di ba? Kabantay mo? Suway kapuslanan. Nya, sige tagpaningkamot, muratag gagukod sa way kapuslanan. Muna si Herodes, na-stress siya. Nga naman, iyang gipunggutan sa liog si Juan, kay samo kay tanan, sige giyaw-yaw niya, mahitungod ng sala, putlan bitas liog, aron mahilom. Ni ana man say lain na sad, Jesus na say ngan, sige na sa iyon, sala. Kinsa naman sa ning tawhana? Dito siya nakaamgo, nga balik-balik ra gyud ay. Balik-balik ra ba? Kana makikontra kasi imong silingan, haron kuan, balik-balik ra. Kanang makig-divorce kasi imong bana, aron kunuhay makakita kag the right one, maora nang kinaiya. Ikakita na sa nimog laing laki, na tuan na sad, lain na sa problema, divorce na sad ka. Igsunod na sad, divorce na sad. Muna ang uban in taon, tagutlo na ka-divorce. Wa lagyapon kakita sa right person. Nga naman, wa lagi kapuslanan ning tanan. Ay pagundangon taning misa. Sakto? Dili. Abi nga naman ko na, unsa may nakapanindot kinabuhi ko na, inigbasa ni mo rin, masayo pro mangyapong ka, sama ni mo na. So may makapanindot na. Wa ragyapon. Bitaw mga igsoon. Ningon diri sa atong tubag sa Salmo para nako mo ni maghatag o gamayng solusyon, no? Matod pa sa atong tubag, sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Mahimo ra gyung makahuluganon ang atong kinabuhi dinhis kalibutan kon adto ta modangop sa Ginoo. Di ta modangop sa atong kaugalingon. Kana, mao ra gyud na siya. Kung ang imo ganing kaugalingon imong dangpan, mao'y imong tagbaon, mao'y imong hatagag proteksyon, patay ka diya, ma-stress yung ka parehang Herodes. Pero adto ka modangop sa Ginoo, ang tanang butang mahimong makahuluganon og valuable na ay bili. Pananglitan, kanang imong paghigda og pagbangon, monotonos man jud kay nastanan. Higda nya, mata bangon, limpyo, mahugaw na sad, limpyo, mahugaw na sad. Manglaba ka, igong magsulob, labay, imo na sang labhan, o magsulob, labay, imo na sang kapoy, di ba? Pero idangop sa Ginoo, idangop ba? Unsay pasabot ana? I-offer ngadto sa Ginoo. Nga Lord, kining akong paghigda, pasalamat ni nga gitagaan pa ko nimong higayon nga makahigda pa ko. Higda rin ka. Makahuluganon kaya na siya. Mingon ng Ginoo, hinomdumi nga pwede na kang di nakabangon ugma. Ang kabitaw Lord, no? Karana gina siya. So inigmata ni mo ikaugma, igbangon ni mo, hala Lord, di ba naingon ka last night nga pwede na ko di kabangon? Siya, siya, karon nakabangon lagi ko. Siya, pagpasalamat isa, hala no, kanindot dahil nga nakabangon pa ko. Saan ka ito na ko pagbayad akong utang, Lord? Maningil na ba ito karon? Yan siya, ay sa paghunahunaan na kay basig wa ito kabangon ron. Ana, yung kapitaw, Lord. No, di ba murag makahuluganon kayo?
Ana, uy sus pagkataod-taoran o pag ka kapamahon na nuktok naman siya day asa man tong imong gisa hala Lord ana lagi nakabangon lagi sa pagpasalamat nga buhi pananaan. Ana. Siya unya unsa mo ni nako Lord nga di pa man ko kabayad ani ron siya isulti lang ang tinuod. Isulti ang tinuod nga nahitabo. Amo na mosulti kanya dai katong akong giingon nimo last week ba nga karon ko makabayad kay naay kwartang moabot ako ra gitong pakaaron ingnon para dili ka masuko ha tamparoson dai ka buang maday ka di ay tamparo hago-hago kag pare nako din ingna dai Lord gitamparos man ko sa ipatamparos lang sang pikas di ba magsige mo istorya sa lipong man ko Lord sa tumba lang ha itumba mo lakaw to na mayra kuyapan ka din sa Lord to na nilakaw sa to nawa di makabayad kag jutay. Manindog na tayo. So mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga unta dunggo niya ang kining basahon sa panultihon nabilong man ni sa Old Testament bunga ni sa mga maalamon o matuuhon sa Ginoo pero tawhanon nga level kana bang naa pa sa atong level nga tawhanon pero buotan nga mga tao suod sa Ginoo ang gipangayo niya sa di pa siya mamatay nga di kuno siya himuon nga dato di sad siya himuon nga kabos di ba nindot kayo no ayaw ko himo ang dato o kabos kay kun himuon ko nimong dato basig makaingon kung wa na ko magkinahanglan nimo nyag himuon sa ko nimong kabos basig matintal niya ako pagpangawat. Saban, sakto, dili? Sakto. Pero pag abot ni Jesus, tanawag unsa iyang instruction. Sa Sermon at the Mount, ang gauna sa 8 Beatitudes, bulahan kamong mga kabos. Mo na pag final na ni Jesus og abot, iya na jong giklaro siya kaniha, dili na ni kanang tawhanon. Mga pulong na ni nga Diyos nun ug mao na gid ni ang tinuod bulahan kamong mga kabos nya isip sumpay niini ang iya karong instruction sa iya mga apostoles sa dihang iyang gipadala sila ngadtos mga kabalangayan tanawa og nindot ba ni kinabuhian ingon siya dire sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod. Sungkod ba? Luoy ka niya mga masakitog tuhod. Ni puntil sa limos. Way dawatay limos ani. Pare, sige na magtunol limos niya. Ni pagkaon. Magbaon ra bagitag pagkaon. Daghan kay tag pagkaon dadon. Ni salapi. Yang pare. Di agini kwartang bulsa ni pare. Og bisan ganig ilisan so daghana malita atong dadon kun mupanaw tano nya ni haom patani nya gusto mong muhaom gusto ba mo nga muhaom aning klasiha sa instruction og di mo gusto bala mo diya mao ni ang misyon sa mga tinuod gyud nga mosunod sa Ginoo. Tanawa si Francis of Assisi, sila si St. Ignatius of Loyola, San Vicente Ferrer, sila si San Roque, San Isidro Labrador. Tanan nga mga santos, ang ilag yung ambisyon nga mahimong kabos. Kani si San Pio Pietrelcina, ang iyarag yung ambisyon nga mabuhat niya og unsay gustos Ginoo. Nga mapahimuot niya ang Ginoo pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kaya nga naman, ang Ginoo purti mang antos para nato. So para ni San Pio, way laing dako nga bayad o pagpakita sa gugma ngadtos Ginoo gawas sa pag-antos. Muna sa sige niyang hangyo nga mag-antos siya, gibutangan siya stigmata kadtong nabuslot ang iyang dinhi og dinhi iyang tiil. Sakit baya kay na so ayo abot sa inyo duslakan nagkutsilyo inyong kamot diha duha ka buok lang kana lang duha nya ing na Lord stigmata na gid ni nana sige nya i-offer nas Ginoo
buangon sa tingali ka. Wa man nagitugot pas Ginoong. Itugot niya sama ni Saint Francis of Assisi, nagstigmata pud to dinhi, nabuslot pud tong iyang kamot og tiil, apil pa magiting itong kilid. Aron gyud magantos si Santa Rita of Cassia, Franciscan man gyapon aw di day Agustinian ba? Santa Rita. Nangayo po siya og share sa kasakit ni Kristo, agitagaan sa siya stigmata katong tunok nga nituslok sa o ni Kristo. So di ang iyang agtang diane na nabuslot sad, sige sag agas ang dugo, ang tunok sa to usar ka buok daghan man tong tunok ni Dot. Gusto ninyo sumpayan ang kang Santa Rita, pangayo mo kanang ari na sa ari. Kay gatuyok ba itong tunok dire ana. So in short, ang pangandoy sa mga santos ug ang instruction ni Kristo sa iyang mga apostoles nga magkaparihas ang ilang kinabuhi. Nga ngatong kinabuhi ug ang kinabuhi ni Kristo usara. Nya unsa may kinabuhi nga puy ang Kristo dinis kalibutan? Una, poverty. Sunod, chastity, ang kaputli. Nya sunod ayon, pagkamasinugtanon, total obedience to God's words. Mao bitang atong gibutang diri sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag. O mga pulong Ginoo. Ang pulong Ginoo. Ang suga sa akong mga tiil. Magdanag Suga sa akong mga tiil. Kung wa ganining pulong sa Ginoo, pandol kita or takilpo kita. Takilpo kita kung wa ang pulong sa Ginoo. Pandol gyud bisag unsa pa nimo ka maayo. Nabitatoy daghan naman daghan na kayo no. Niabot na pagka-obispo. Obispo na ba? Niya buutan pa gyud kayo na kuha gyud ang iyang chastity. Kay tingali tungod sa kabright, tungod sa authority, siya na magbuot. Maigo po atong giingon sa unang pagbasa nga basig muingon kung wa na ko magkinahanglan nimo. Ana ba? Ako na, I can manage. Disgrasya gyud. Na disgrasyag babae, naasay na disgrasyag laki, kay mga homosexual. Magani roy bag-o nga ni-resign sa pagka-obispo. Wa pa man to siya ma-ordinahi. Bishop-elect na siya. Niya karon tatong October mahimo na siyang obispo, ordinahan. Last month, nibuto ang isyo nga naade siya ay mga child abuse cases. Niya pagbuto nas isyo, matinuod magsadili, ni kuan siya ni resign o gidawat po sa Santo Papa kay matud pa dito sa congregation sa kamating ito, mga pari, nga nakita pod nga na ay solid ground ang maong kaso. So takil po tayo mo na wa gani isultis Ginoo, wa gani muhaom sa kinabuhi nga gustong papuyas Ginoo, ato ginang biyaan. Kanibitang atong kadaghanan sa atong mga benefactors nga nitabang nato dinhi, pulos-pulos gyud sila na ay mga problema. Pulos naglisod. Okay sa masaywa maglisod nato karon. Pero nganong makaako pa man sila hatag nga niabot na moron ni og mga 15 million ang atong mga nadawat nga donations tungod ni sa giya sa pulong sa Ginoo. Kana makabati kas pulong sa Ginoo, maabli imong bulsa Di ba? Kamo maabli ka na ron, hindi kolekta. Apa sa butwagin mo maminaw. Maabli imong bulsa, maabli imong kasing-kasing. Unya ini kaabli ana mo buhagay na siya. Mo ana ba mahurot na siya. Nya unsa may gahom nga mabatunan sa mga tawo nga nagsunod sa Ginoo diha sa kakabos, diha sa pagantos o diha sa kaputli. Unsa man gahuma ang mugawas gikan nila matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang gahom nga gihatag ni Kristo, ang pagpapahawa sa mga yawa ug pag-ayo sa mga masakiton.
Monas Padre Pio, usa siya sa mga inila kaayo nga kusog kay mo papahawa og yawa, kusog sa kay mo ayo og masakiton. Wa man gani madunot iyang kasing-kasing, nakatambong mo ato katong gida dinhi iyang kasing-kasing gipilgrimage. Hawa ra sa giday mo ato kuan. Diha to katedral, dire man kita sa Bugosan, diinto basta dinhi sa Cebu murag do na toy Central, South ug North man siguro to nga area nato dinhi. Gi suroy to wa sa giday mo modul ato kaduol gani ko ato diha sa IC3 ba nagmisa ganito dito wa gid lagi mo ita sige lang mo panginabuhi mo nagi-COVID na lang inoon ta karon bahala na mo diha Padre Pio mo diha basta ako rin maningkamot gyud ko wa kay bao Padre Pio rin standby og mga hapit dito sa kabuan dinis ato sa Archdiocese. Oy, wa kabat ko ni mga tawhana. Mao na nawa madunot yang kasing-kasing tungod sa grabe kay niyang gugma sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Matuman ba ang giingon diri nga kun himuon ko nimong kabos basig matintal ko pagpangawat? Dili. Kung nahigugma na tas kakabos, di gid ta mangawat kay ngano man malipay man ta nga mahimot ang kabos. Nya inikahimo na natong kabos mawa man ang yawa, mawa ang mga sakit, kinsa bay di malipay ana. Kinsa pa may mangawat nga ang magtudlo nimong pangawat ang yawa man. Anya kay pagkahimo nimong kabus para sa Ginoo, mawa man ang yawa, unsaon pa man nimo pagpangawat nga mawa man ang imong gugmas kwarta. Di ba? Ay pa makasabot sige nindog lang tayo. Mga igsuon, ang kinabuhi dinhis kalibutan padayon nga gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang Ginoo nagtagal og tukmang panahon. Kanabitang panahon nga nagkausab-usab dinhi sa atong katilingban, gitagna na nas Ginoo. Mao nang dunay panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom, panahon sa pag-ibot sa tanom, panahon sa pag-ayo, panahon sa pagpatay, sa pato, panahon sa pagtukod og balay, panahon sa pagguba sa balay. Pero ang pangutana, ang tanan bang nahitabo sa kalibutan natukma sa plano sa Dios? Nanglitan ron kanang abortion. Unsa man na, mao ba na ang panahon sa pagpatay? Na haom ba na sa Ginoo? Murag wa gitingal na mahaom. Kanang panahon nga imong imurder ang tao, gatalikod in taon, imong pusilon. Sama na, mao ba na ang panahon sa pagpatay? Kanang paghimog test tube baby, kanabitang ana nato isod ang fertilization diha sa test tube. Niya ato dayong pilian hain tong hybrid, ilabay tong uban, ya kadto mo i-inject para mo matao. Panahon ba na sa pagkatao? Posible sad. So duha ka klase ang kaning gitawag nato bag kabubuton sa Ginoo. Naay kabubuton sa Ginoo nga iyang gibutang sa law of nature, nasay kabubuton sa Ginoo nga iyang gibutang sa iyang mismong kabubuton. Pasabot praning atong ebanghelyo karon, di man ni law of nature, pero balaod ni sa plano sa kabubuton gyud mismo sa amahan. Dili man na nature nga ang tao imong bunugon, imong paantuson, ilansang sa cross, di man na normal. Pero part gyapon na sa kabubuton sa Ginoo. Pero murag di tingali tanan ang gitagaan ani. Ang gitagaan ani maong kabubuton nga kanang gitawag na to specified nga kabubuton sa Ginoo or special nga okasyon, maura sad tong mga pinili sa Ginoo sama ni Maria. Dili man to nature ang iya nga mamabdo siya nga wa hilabtig laki, pero special to nga kabubuton sa amahan. Si Kristo sad nga ilansang sa cross, di sa to normal nga way sa kamatayong sa tao, pero kabubuton sa amahan. Kasagaran nato ang atong mga panghitabo sa kinabuhi kabubuton sa nature. Nya kaning nature, ano tan? Law of nature. Sa may law of nature panalitan.
Tuwa ka sa 4th floor. Nya moamba ka. Asa man ka padong? Adto sa 5th floor o ari sa ground floor? Sa ground. Ground floor. Law of gravity. Nakaron, dako kay kag problema. 25 anyos pa ka. Gibuwagan ka sa imong uyab. Nya murag wa nay paglaom para nimo ang kalibutan. Ana, pero buhi pa ka. Nitungtong dayon ka dito dapit sa may koridor sa 4th floor. Nya porting simintuhas ubos ni ambak ka. Sa may mitabo nimo, patay. Pagkamatay nimo, maingon ba ka? Mauna ni ang kabubutos Ginoo nga panahon sa pagpatay. Dili, ika mo ay nagbuot nga namatay ka, ning gamit lang ka sa law of nature. Parehanang magamit kog pusil. Pusil. Unsa man ang pusil, inigbuto ana, mugawas to kadtong tingga nga gahi. Nya natumong mas akong agtang. Nya kusog man ka ito mo mulupad. Law of nature unsa man? Ang humok madutlan sa gahi. Unya metal versus agtang. Kinsa maroy malapsan? Ang agtang. Nya unsa man na? Panahon ba nas pagpatay? Dili. Ning abe lang ko sa law of nature, kanang gitawag nato og kaning difference bitaw sa thickness, hardness. Nya ang katong soft malapsan gito sa hard. Mao na patay ang tao, gipusil sa iyang isig ka tao. Ning abilta sa law of nature. So kaning law of nature, pwede ni nato i-abuse. Pwede sa ni nato i-good use. Kung moabilta sa law of nature, sa paagi nga maningkamot ta pagtugkad unsay kabubutos Ginoo, kana good use of nature. Pero mag-abil ganita sa law of nature o sa nature na gihatag sa Ginoo nga giagi nato sa atong kabubuton, sa atong gusto, kana dakong posibilidad gitawag nag abuse of nature. Mao bitang naguba na ron ang atong dagat, naguba na ang atong kaning mga bungtod, naguba na ang atong mga sapa, naguba na ang atong mga mineral resources, hastang atong hangin karon nagtap-tap na ta tugon aning COVID, naguba na pud siya. Kani siya bunga ni sa atong saman use of nature or abuse of nature? Abuse of nature. For sure, abuse. Mo na siya. Karon si Kristo nangutana sa iyang mga apostoles, kinsa man kuno ko? Way nakatubag, pero si Pedro maoy niingon, ikaw mao ang Mesiyas. Kinsa man ni si San Pedro? Mao ni ang atong unang Santo Papa nga maoy gibutangan sa gitukuran ni Kristo sa simbahan. Ang pasabot ni Kristo niini nga maminaw ta sa simbahan, musunod ta sa gitudlo sa simbahan. Ay mugsunod sa gitudlo sa pare, labi na ang gitudlo nako isip pare ni sukwahi sa gitudlo sa simbahan. Ang ato ang sundon ang simbahan. Nya ang doktrina sa simbahan, ang gitudlo sa simbahan nga nihaom sa pagtulunan gyud ni Kristo, kana mao na siya ang atong sundon, kay naa diha ang tinuod nga kabubuton sa Ginoo. Nya kung magsunod na tas kabubuton sa Ginoo mga igsoon, sa may tabo, mulambo ang atong kinabuhi. Pananglitan ingon siya, panahon sa pagtanom. Nya panahon sa pag-ibot sa tanom. Karon kanus-a man na itanom nimo ang mananta namtay batong des gawas gitanom ra ba na sa akon sa Kristan si kaniadtong sa Kristan si Jackner. Tanom siya batong. Kusog pa makaing ni bunga. Ibton din na nato. Dili pa. Ini maabot ang panahon nga di na na mamunga. Ang itabo laya naman na ibton. Parehas sa nas bata. Ang bata di apastiyan sa inahan. Ato na ding patyon. Dili. Pakatawha o sana. Nya inikataw nas bata, huwata kay moabot gyud ang panahon nga di na nahapit kalakaw. Hangtod gyud nga di na nakamaong mukaon. Hangtod gyud nga di na nakamaong muginhawa. Kana mo na nang panahon nang moingon na ka panahon sa pagpatay, gitawag og natural death. Mo na siya makalipay sa Ginoo, kay ang matag
buhat sa Ginoo sa kalibutan, duna gyoy sangkuan, duna siya'y bunga, duna pa siya'y angay abuton. Pananglitan ako karon, napari ko at age 40 akong edad pagkapari, o gipatay pa kong mama dito sod sa iyang tiyan, kay katulo naman kong anak, di ko kaabot og 40 katuig. Nya 40 pa day katuig ang akong angayng puyas kalibutan aron matuman ang plano sa Dios nga mahimo kong pare. Nya karon kay na-assign man ko dinhi aning parokya kaning San Vicente Ferrer. Pila na may akong edad pagka-assign? 55. 55 ba to? Oh, 55. So gikan sa 40, nagkinahanglan usag 15 katuig, una pa ko ma-assign dinhi. Plano sa nis Ginoo nga ma-assign ko dinhi. Pero og gipusil pa ko pagka 5 katuig sa gikas akong pagkapare, kay naglagot nako, nya nabuak niya akong agtang igos 45. Di ko kaabot og 15 katuig. Sa ato pa ang planos Ginoo, di na mahitabo kay do na may tao nga ni abuse sa nature, gipusil man ko. Karon ikaw og mani og mamatay ni unsa man na, abuse of nature or use of nature? Depende. Og mamatay ko sa kong gihigdaanan, kana use of nature. Pero og di san mamatay, ako gyud magpakamatay kay gamay na kay kolekta, abuse of nature. Inaot punta nga di na mahitabo, no? Gi manindog ta. Nias ato karong mga pagbasa ang murag katawanan nga mga sitwasyon. Kay sa atong tubag sa Salmo niingon ta sa to, tanang panahon Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan. So ang Ginoo mo itong dalangpanan. Si Kristo unsa man siya? Kinsa siya? Si Kristo ba? Jesus ba? Kinsa man na siya? Ginoo o tao? Kusga sa na ninyo yung mamoy klarong. Kinsa si Jesus? Siya mao ang Ginoo nga nagpakatao aron pagluwas nato. Di naigo na sa kuan, naigo na sa atong pangandoy sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan. Ani-anhi ang Ginoo, nagpakatao siya aron iya tang luwason. Pero tanawa unsay gisulti ni Jesus sa dihang nagpakita na siya sa iyang mga gahom nga ang mga tao na tingala kaayo, niingon siya diri, timan-in ninyo og ayaw gyud mo kalimot aning akong isulti ninyo karon. Ang anak sa tao, pasabot siya, itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. So, ang atong dalangpanan, itugyan kuno sa atong gahom. Sa ato pa ang Ginoo, may desisyon nga magpakaulipon sa gahom sa tao. Saman, sakto ng iyang desisyon o sayo? Siya mo itong dalangpanan, no niya, magpaulipon na noon siya sa atong gahom. Bahala na, unsa na inyong sabtanan eh. Saman, sakto niyang desisyon o sayo? Gyapon tayo klaro. Ginoo na gunay nagdesisyon, di sakto gina. Simple ra kayo nga tubag eh. Unya kun ang Ginoo nagpailawom sa gahom sa tao, kita, unsa man siya atong buhaton? Kita karon ba nga nagsunod sa Ginoo, unsa man siya atong buhaton? Magpailawom sa tas gahom sa Ginoo. Mudisi maglumba ta. Ginoo magpailawom sa tong gahom, ingon sa ta, sige Lord, magpailawom sa kus imong gahom sa makauna lang niya nato. Nya kinsa man gyud mas huyang, mao toy maris ilawom. Kanabita mga wrestler, sige bugno nila ana, panghusganay nila. Ang mahitabo gyud katog yung malupig kusog, mao gyud toy mailawom, mao gyud toy madakdakas kumo og maayo. Apil di gyud kita huyang man tay kumparar sa Ginoo, din alang ta magpakaginoo. Di ba? Ay na lang pagpakaginoo. Daghan ra ba kay nato magpakaginoo? Kitay magbuot unsay mahitabo ugma, unsay mahitabo sa atong kinabuhi, kitay magplano,
pila ka tuig gikan karon, ang mga ginikanan mabalaka kay ang ilang anak bata pa, kay sila jud kunoy mohatag og kaugmaon nya hangtod nga nanagko ng ilang mga anak, mabalaka na pud sila sa mga apo na sad ana. Ayaw pilar ko atong gahom na gihisgutan diri unang pagbasa ay katawanan kayo nya kamatuoran ra ba gini siya ay na lang pag-alig-alig diha kay moabot ang panahon nga sa tigingon diri moabot ang panahon nga hanap na ang imong ang kahayag hanap na nimo ang adlaw ba hanap na kuno ani siga pa maning adlaw suwawan man ta moabot kuno ng panahon nga bisag siga pang adlaw hanap na nanay ni bati ana dinhi tuga-tuga pagid mong simba niya og sa mga bituon ana niadtong panahon na ang bukto nimo nga lig-on mangurog na kuno magkurog na ba ana bisag way wa matugnawi kurog unya ang imong tiil nga lig-on pa kabsa nag-umoy nya dutay na lang kuno imong ipon iusap sakto ni dili sakto sakto nga naman gaya na hurot-hurot na ako gani diyan naman gani hurot unya hanap na kayo imong pananaw mabungol na saga din ako no kakakuan kadungog nya kanang bisan gani kunog kanang mga tingog galingan, tingog sakyanan, di nakakadungog. Kanang mga music, di nakakadungog. Na musultin mo, magsige na kag-ana. Pero, bisan kuno og tingog las langgam, makamata na ka. O pagkabot ani da. Nya mahadlo ka nga kanang bita mga habog sa una inyong hagdanan, imula nang dagad-daganon karon inig kakita nimo hagdanan, kabuang na kag pangitag asa ka kupot, di ba? O na kita kunong tanan matapos ta huyang kayo ta huyang muna ayaw na lang pangambisyon nga magpakaginoo unsa may atong buhaton sama ni Kristo magsigi ra gid tag sunod unsay gustos Ginoo nga atong buhaton magpailawom ta niya magpailawom sa ta sa atong isig katawo. Ayaw kamo mga ginikanan ay mo pagsigig diktar anang inyong mga anak nga murag kamo mo ihawd. Ang pari isa di sad magsigig diktar sa Kristan. Sugar ba nako mo diktar ba? Di magsigig diktar sa mga parishioners ang pari ganing nagwali. So magdiktar na gay ko ninyo, ingna ko ninyo pader, inomdom ni jutay na ra lang kag ngipon. Pader puti na biya imong buhok ana pader di na biya kakatikang sa hagdanan nga diretso-diretso tikang apas-apas ra ba imong tiil ana ba adaghan naman dinhi kana bitang apas-apas ang tiil ba nagtikang tos pikas iapas usa o na pa sa idulog ang usa na kaning nana nya naaga ni uban magtakilid na gyud inig naog sa hagdanan dili na gyud ba kanang di na kaatubang sa hagdanan ba murag wa na sa inaong ikaatubang sa hagdanan takiliro na lang gyud niya hinumdumi ingna ko ninyo ha kamo dihang mga daw kay sa inyong mga yuta hinumdumi nga di nakahapit ka kita sa imong yuta kamo mga igihan kay na inyong mga koral hinumdumi nga mubiya jugas imong koral og isod ka ng gamay kayong kahon ana ha mao na toy imong final nga koral ayaw na mo pangigi anang koral may pag inyo nang gubon kay dako patingaling inyong agiana di masango tong inyong lungon inigagis inyong balay mubiya ta aning kalibutana ug unsay gustos Ginoo mo atong sundon ug diha dapita mulihok ang grasyas Ginoo anha ta ana malipay anha diha mawa ang atong kahadlok tanawa ang mga apostoles nga nabalaka nga mawa si Kristo wa sila kapangutana ni Kristo nganong imo man gisulti Lord nahadlok sila daghan kay nato karon mahadlok mangutana kanus aka ka mamatay gipangutan ako na imong tupad ina kanus aka ka mamatay day ana sila nahadlok man sila mangutan ng Hesus kay si Hesus gahisgot mas iyang kamatayon nahadlok siya ay matay ning hadlok sila mangutana pangutana niya na imong tupad nus aka ka mamatay day siya ikalay una
Mao ginay ko munto bagi. Ikalay uno, simbak ko, ana. Mas maayo sa nang kamao natang mutanaw og mo analyze og mo dawat na kita hapit na mamatay. Nindot kay na. Sama ni Kristo gasigi na siyang sulti, hapit na ko mamatay. Timan ini ninyo, hapit na ko mamatay. Ang pasabot ading iyang gingon, itugyan ko sa gahom sa mga tao, mao ang iyang pag-antos o kamatayon sa cross. Nagpailawom siya sa gahom sa mga buangon nga mga tao. Wa siya managana og sulti ana, balik-balik ngadto siya mga apostoles. Balik-balika po na ninyo og sulti. Aron nga marelax na mo. Kana bang inig-abot sa panahon nga atong gi pangandoy? Unsa may atong isulti? Inig-abot ba sa panahon ba nga atong gi pangandoy? Unsa imong isulti? Wa kay isulti. Salamat sa Dios. So inig-abot na sa panahon nga lisod na kay iginhawa, salamat Lord. Mao na gini akong gipangandaman. Anong gaduko-duko mamo diha. Sige mamoglingiw-lingiw. Di gyapon mo ka dawat ana. Okay na. Congratulations. Nya mao na isulti ngadto sa inyo mga kaubas balay. Labi na ginang mga sigig practice og patay-patay. Daghan makay kasing practice og patay-patay. Kana bang dihapit mo bangon ana bisag imong pukaon muligid las pikas unya sige lang yapon og katog ga practice nagpatay-patay. Ingna sila ay lang kayo dali adong dai samtang buhi pa matod pa sa atong unang pagbasa samtang lig-on pa imong tuhod ala pahimusli usa gamita usa samtang lig-on pa kay moabot niyang panahon nga gusto kang mogamit pero di nakakagamit. Kadto bitaw si anhing Monsignor Santos de la Serna, common gito na akong mahibawa na mga tao no nga kana bitang inig pangluhod baka ng konsekrisyon di gyud mo luhod na ibang tao mo lingkod ra ba mo lingkod kay mo sila lainan mo luhod nya moingon dentro siya pangluhod mo kamong makaluhod pa kanus apa man mo muluhod kana da bang gusto kang muluhod pero di nakakaluhod panimba na mo kamong do na pay gahom sa pag-aring simbahan kanus aman mo musimba kana bang gusto na kang musimba pero di na jud ka kasimba. Pag ginaksanay na mo banag asawa kanus aman mo maginaksanay kana bang gusto kang mugakos pero lungo na. Ingnan na ninyo mga anak ang inyong inahan na I love you very much pa I love you very much kanus apa man mo musulti ana kanang di na makadungog kay gisod nas kahon nga gamay hinomdumi matapos tang tanan og kun dili ta mangandam sa katapusan matud pa sa atong unang pagbasa ang tanan aning kalibutana way kapuslanan matud pa niya wa gyoy kapuslanan ang tanan matud pa sa maalamon ang tanan way kapuslanan. Pero si Kristo nahimong mapuslanon ang iyang kasakit o ang iyang kamatayon nga naman kay iya manggihalad alang sa uban. Kung ang atong halaran sa atong paningkamot ang atong kaugalingon, way kapuslanan kay nga naman matapos raning kaugalingon na. Pero ihalad nato para simbahan, para sa atong katilingban, para sa atong kaigsuunan, kana mapuslanon kay ang katilingban di man mahanaw. Ang simbahan di man mahanaw. Aw mahanaw tingay dugay pa kita may maguna. Kanibitang na nag-donate na toron dinhi aning tanan nila mga donations na para batay dakong bayron nun. Donate ang ilang grasya nga hatag nato di gid na mahanaw. Mapuslanon gid na sa ilang kinabuhi. So kamo mga tanang mga donors o benefactors, congratulations. Naghatag mog mapuslanong buhat nga ang inyong kaugalingon makabenepisyo kay di man matapos ang simbahan, di man matapos ang Ginoo, di man matapos ang katilingban nga atong gisaolog dinhi mupadayon man ning adtos langit og ang atong gihatag ginagmay og dinagko nga kinasing-kasing kana dako kay nagmerit didto sa Ginoo. Pero magsige lang kag pamalit para sa imong kaugalingon
Nya magsigilan jud kag kanang gasto og dagko kayo para sa imong kaugalingon. Hoy, pagmata na, luoy kay ka. Kana bitang ang imong budget nga dagko kayo para sa imong comfort, nya ang imong silingan 40 taong paitan. Kana bang mag-budget yung ka para ikural sa imong balay, unya ang karsada 40 ng piitan? Di na kaagi, di na magsugat ang sakyanan nga padung unta og gawas ngadto sa inyong lugar. Saman, sakto? Nya imo ginang gigastuan aron lang gyud mo pitos ang agianan. Mao na inig-abot nas emergency, labi nag mga sunog. Ang rason dayon, di kasod ang bumbiro, di kasod ang rescue unit, kay huot kayo ang daan. Mahurot lang yun usag kasunog, mahurot usag kamatay, una pa moabot ang rescue. Kinsa may nakaingon, ang atong pagsigig pangural, pagpitos anang agianan, gastuhan gid natog dako para lang sa atong kaugalingon. Pagmata na. Kumusta mang imong silingan karon iniguan, dili ba maglinaw ang tubig sa ilang balay? Tungod kay imong gialihan sa imong kural, wa nay kalutsan sa kanal, imo pagyong simintohon ang agianas kanal? Uy, pagmata na, matapos na ka, hanap-hanap ng pananaw. Di na ganay kakakita tingali sa mga hulmigas nga mupaak sa imong tiil, nagi-diabetes na sagmaayo. Sige na. Anindog.